Ligo na. Aw. Ana lagi basta maligo ati presko ba niya ug muduol kag balay magpasuod sa imuha. Kay wa man sila masingo nimo. Kung di ka maligo, ang tao nga imong maduol magpalayo. No. Ato imo ganay una-una ati kanang dapat gyud kuan ba kana mag-hygiene gyud kasi mong kagulingon ba kay way muduol nimo. Muatras labi nagmaka sus pilagon mga semana ko gaway kaligo. No. Way semana niya maligo man tuod ka, binon ligo ang ulo ray mong kaligoon. Karon ligo na. Gibubuan ko na ang imong ulo, gibubuan ko nag shampoo. Shampoos sabon mo dapat mo man siya bata gud Ay bata ug way matiman ani niya, luoy kay ni gwagi matiman. Una-una ni Matister, ako ra gyud matiman nimo. Way lain matiman nimo. Mo na magtinarong jud ka, magbinutan jud ka ate. Di ba? Kay wa may lain matiman nimo. Di ba? Suma kinsay matiman nimo, kinsay matiman nimo pagpakaon, patumar, pag maintenance nimo, imong mga tambal, di ba ako ra? Di ba? Mo nang magbinutan ka. Maniguro ka nga makamao ka kung sa'y trabahoon para dili na ko magkuan ba, dili na ko maproblema. No. Maligo ka kadadlaw, ang lawas apilon og ligo. Na amang kay sabon, na kay sabon humot, na kay shampoo. Unya ka na imong ilok, butangan og roll-on kay na kay roll-on. O di ba? Kay magunsa man lang na maligo ka niya ang imurang ulo niya di pagitsubunan basta kay nabasa lang imong ulo na ilis niya ang imong isulot nga ilisan ang hinubuan ra pod. No? So dapat manlaba pod. Manlimpyo sa balay, manlaba para limpyo. No? Muna ito sabot. Aha. Kinahanglan nga imo nang ikuan si monhona unsa imong buhaton? Maligo, manlaba. Di ba? Sayo pagali, katugo na ka. So, muna siya guys. Wa magyud sa tinuod lang nga, kuano, sa tinuod lang. Wag ilay matiman ni Ate Esther, ako ra gyud. So, ako ra gyud guys. Say good, makakuan ko sa kong kagalingon kay laki magudda no. Laki ta niya kitay magatiman ni Ate Esther babaeng dako. Ngilad kay paminawon pero unsakit sa man puy matiman. Di ba? Nga wa man puy nagkasikaso nga kaliwat. No? Ato untang i-turnover si Ate Esther sa kaliwat. Wala man pud. Unya gato pong pasagdan si Ate Esther, inyo pa kong dauton. Di ba? Inyo sa kong dauton guys, kay mao ni mao na ako lang pangwartahan si Ate Esther. Muna ako lang gigamit para sa akong vlog. Di ba? So no choice kita diya. Unya og pasagdan si Ate Esther di na maduol kay perti ka backpack guys tanan gyud. Kamo di lang gyud mo siguro makasulti ang inyo lang siguro ibasra ko ninyo. Kay wa magud mo diri sa personal. Pero kung kamo diri magatiman ni Ate Esther sa personal siguro inyo nang mabatyagan og unsa gyud ang pag-atiman nga sama na ng Ate Esther. Una siya guys. Usay god, masa akong kagulingon ko, makuan ko sa usay sa akong kagulingon, murag makaingon ko, musuko na lang ka siguro ko kanang kung ano bang ako na lang i-give up ba, pero lisod mo kayo guys kay wa man gyud 100% magyud ko inyo kong ibas. Di ba? Inyo kong ibas kay mao ni mauna, labi na makabati ko og mga comment nga negative, makaingon ko sa akong kagulingon. Di ko na ako bahog parinti sa Ate Esther no, pero nagay naluoy lagi me. Nya ang ubang tao mingon nga okay mo ni give up na kay wa na may views. Naman gyapon views si Ate Esther inyo man makita na may views. Amo na kay wa na income. Dili man sa ingon ana guys. Siyempre moabot gyud ang panahon nga makuan ta ba? Makakuan ta sa tong kagalingon ba kanang medyo malumural ta ba labi nagmakabati tag mga istorya bitaw bisag giayo nato. Ati man si Ate Esther apan ang mga ubang tao nagi kasulti, no? Lagi kasulti sa tuwa so munang usay di pud nato di pud mo makabasol sa kuha nga murag makuan sad ko kanang masakitan pud ko ba siyempre uban nga muna mo ni kay lagi
igamit ra kay para sa video. Di man siguro yung anak kay before na diri sa Ate Esther ug may income sa Facebook. Karon lang kunuhay na plus na lang nakaluoy na siguro na may income niya. Pilar may income ron, labi na karon nga lisod ron tuiga. No? Inyo mabatyagan guys, mahal. Mga tanang sa pharmacy, kanang mga tanang lang sa pharmacy guys, ug pila ng tambal nga kuha ni Ate Esther kanang clozapine, tagpila ng kuha nga clozapine, Bipiridin, pangutana mo pila presyo ng Bipiridin. Nya Risperidone. Pangutana mo ana sa mga butika ug pila na siya nga tambal ng akong gimensyon no. Kayo say guys, wala pa ihatag sa nga tambal na usaywa na po usay kompleto na po usahay nga usara ka tambal niya kay tulong ginakaklaseng tambal ni Ate Esther. So mugasto guys niya kinahanglan jud nga mag-vlog kong ate kay kung di ko mag-vlog kung saon naman lang og di ko mag-vlog kung sa may ipalit na kong tambal ni Ate Esther nga may magdato ta. So naa na mo diha gikuha ang iyang pangkuan siyang kagalingon guys. No? Nga diha mga tambal ni ate halimbawa og wa gyud may mada nga tambal pas mo ato migtakloban karon 26 so magpakyaw na fugogban anak so ang estimate na kong gasto ana guys na napos mga 6,000 pesos so di ba og di ko mag-vlog unsa man mo igasto unsa man ako ika-support ni Ate Esther so mo na guys nga ako is ako ra ba ngayon sa inyo ha ngayon ra suportar no pagtanaw sa mga video pag-share like pag-react sa among like share comment ana mura na pagtanaw nya din niya unta dili unta ninyo i-skip ang mga ads no agi na lang og support namo sa among video ni Ate Esther kini tanan guys ako ning gibuhat para kay Ate Esther kay kung ako pasagda si Ate Esther sigurado ko inyo jud kong ibas inyo jud kong daghan na kay kung makabati jud ko daghan na jud ako mabatian nga mga sakit nga mapulong nga inyong gibuhian dire sa social media kabahin sa ako. So muna ako naglikay ko yung nana nga mo na inyong kon bisan pa manggali umayon akong katiman si Ate Esther apan naagid gihapon ko itag sa tag sa nga panagsa nga mabatian nga dili maayo. So yan na lang kay sana man ta dire sa social media nagtrabaho na man ta dire ning suod man ta ning social media so andam gid ta mo dawat ana. Pero mo lagi na ako explanation sa inyo guys nga wa gyud lain makatiman ni Ate Esther gawas lang sa kuha. Ambot lang karon og magpaabot ko sa pamilya ni Ate Esther og nabay sila mukuhaon ba nila sa Ate Esther kay anytime pwede nila kuhaon no si Ate Esther pero di ko gusto nga ako mismo may magtuklon nato ni Ate Esther kay daghan po istorya di ko gusto nga makakuan og daghang istorya bahin ni Ate Esther no so naara gyapon si Ate Esther dire sa among balay among kuan sa iyang balay no so muna nga guys no i-like i-share lang ni ato video ug mahimo ay lagi skip ang ads kung makakita mo ads ato ang mga video guys so daghang salamat og mayong Sabado na tong tanan.